Hello, maayong buntag sa mga usa. Niining mao nga adlaw ani usab kita magbuhat sa mga buluhaton para sa paglipay sa ato ang Ginoong Dios ug manluluwas nga mao ang ato ang Ginoong Hesukristo. So greetings sa tanan nga naga-tan-aw niining maong video o paminaw niining maong mga mensahe. Mapasalamaton kaayo kita nga nagahatag kita bisan pa og kahigayunan uban sa panabang sa Dios nga magapaambit sa mga makapadasig ng mga mensahe sa Dios. So nini mong kabuntagon pabilin sa imong nahimutangan o paminawa kining maong pulong sa Ginoo nga maghatag kanimo paglaom karon. Nagtuo nga Dios sa diha siyang may gugmaon ug kaluoy magapaabot sa imong sa mga panalangin diha sa imong kinabuhi nini mong adlaw ug sa mga panalangin alang sa imong panimalay. So pabilin sa imong nahimutangan kay Dios magapamuhat kanimo nini mong adlaw. Taas ang kamot sa Ginoo nga mo kampot sa imong kinabuhi karon aron ang iyang mensahe iyang ipadungog diha kanimo nini mao nga kabuntagon. So dalaygon ang Dios sa walay katapusan uban kanamo karon na mag-usap diha sa Ginoo, diha sa iyang pulong, diha sa iyang presensya. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. So mga pamusta bisan pa sa atong mga kaigsuonan sa BCC family, Bethlehem Christian Church Lapu-Lapu. So ang Ginoo magpanalangin kaninyong tanan. Ang Dios uban kaninyo tanan niining maong adlaw. Ug sa tanan nga magaduyog karon niining maong buluhaton Luzon, Visayas, Mindanao, asa ka man nga bahin niining maong nasod sa Pilipinas dinhi sa Lapu-Lapu o banban nga dapit. Ang Dios magapanalangin kanimo niining maong adlaw. Naa ka man sa uban nga mga nasod karon, ang Dios dako ang iyang kamot gamhanan nga moabot sa pagpanalangin sa imong kinabuhi. Ang Dios magapanalangin kanimo. God bless you all bisan pa ni mao nga adlaw karon. So salamat sa Ginoo. Keep watching and listening the word of God that will encourage to each one of you this morning. So blessed be the name of our God. Hallelujah. So keep inviting the people sila pag join ka nato bisan pa ni mga mensahe karon nato ang pag-aambitan, share ni nato, i-post ni nato, comments, likes, share sa mga mensahe usab nimo samtang nagatan-aw ka diha sa ato karon nga himo nga video. Pwede ka mo comments, muhatag ang mga nindot ng mga mensahe na imuhang nadungog, nadawat bisan pa sa atong mga pag-ambit karon. So Dios magapanalangin ka naton tanan. Nining maong lain nga Domingo na iyahang gihatag ka nato kay gayunan nga makapaambit ta sa mensahe sa Ginoo. Nagtuo ko nga dili na madugay, hapit na ang mahumaning maong quarantine. Nagtuo ko nga makaadto na pugtag simbahan, dili na madugay. So samtang aniya pa kita karon napatay kay gayunan nga maghimo niining maong live video diha sa Facebook. So ato ni pahimusdan ang maong higayon kay time will come, wala ta kay balo, mahimong next Sunday ba makahimo na tag panimbahon, panaghiusa, panagpigom. So nanapoy improvement ang ato ang mga pagpamuhat diha sa buluhaton sa Ginoo. So be excited to listen the word of God today. Mag-encourage, magdasig ka nato, maghatag ka nato dugang paglaom sa ato ang katapusan. So dalaygon ng Dios sa walay katapusan. Magampo na ta nga ang Ginoo panalangin kanimo kanato nini mong adlaw karon. So pabilin sa imong nahimutangan karon ayo pag biya pila lang ka minuto nga ato ning pagabuhaton
pahibilin nga magapaminaw sa makaparasig nga mensahe sa Dios para kanimo. So magampo ta balaan nga mahal nga nas kalitasan. Nagaduol kami kanimo Dios nga ikaw ang among magbubuhat. Amo kang pasidunggan Ginoo kay kini ang imong tuyo manong imo kaming ginabuhat o Dios. Niya amahan among lawas kalag espiritu ang gihalad kanimo inimong adlaw Dios. Ikaw Ginoo magapanlangin, ikaw Ginoo magauban kanamo. Sen pa sa among matag usa ka panimalay panalangin kami nimong adlaw karon Ginoong Dios. Salamat nimong takna amahan nga ang imong mensahe karon magdasig sa among matag usa samtang kami maminaw sa imong pulong. Ikaw Ginoo magauban ug panalangin kanamo. Ihatag ang imong balang espiritu sa among matag usa nimong adlaw Dios. Ang kaalam, kahibalo sa pagsabot sa imong pulong, magauban ka namo amahan. Inimong adlaw karon Dios. Amo kang gibalikan sa mga pagdaig, pagsimba Dios. San pa, inimong adlaw, mitudyan kanimo ang among kinabuhi, ang among nasod, ang among mga pamilya, ang syudad. Panalanginan mo kami tanan Dios. San pa nimong takna sa kabuntagon. Salamat Lord, imong andamon ng mga tagusa Ginoo. Salamat sa kayunan nga makapaminaw kami sa mga pagdasig, pinagi sa mga pulong. Dalaygo na imong ngalan sa walay katapusan o Dios kini among giampo amahan o basin buktong anak nga among Ginoong Hesukristo. In Jesus Christ's name. Amen. So blessed be the name of the Lord. San pa sa tuang matag usa ka kinabuhi ni imong kabuntagon. So dalaygon ang Dios. So karon magahisgot kita mahitungod sa mensahe The Hope in Jesus Christ. Ang paglaom diha kang Ginoong Hesukristo. So ato ning hisgutan ninyo takna sa kapuntagon mahitungod sa paglaom nga makaplagan lamang nato diha sa ato ang Ginoong Hesukristo. So dili ta makakaplag ni bisan kinsa bisan asa sa tinud nga paglaom dinhi sa kalibutan ug bisan pa sa sunod nga kinabuhi. Kun dili ang Biblia nag-ingon nga ang paglaom anaa lamang sa ato ang Ginoong Hesukristo. So Mateo Kapitulo 12, versikulo 21. Mateo chapter 12, verse 21. In Him, all the people on the earth will put their hope. Diha kaniya, ang tanang katawhan sa tibok kalibutan, ilahang makaplagan ang paglaom. So, ang paglaom, dili na ito makaplagan, tinuod na paglaom, dinis kalibutan sa ato ang mga leaders. Bisan kinsa dili nato makaplagan ang paglaom ngadto kanila kay ang tanang mga butang nining kalibutan bisan pa ang ato ang mga leaders na alamay limitation, na alamay utlanan, kakayahan nga ilahang mahimo. Pero diha sa Ginoo nakaibalota nga diha sa Ginoo unlimited ang Ginoo. Ang tanan mahimo niya. Powerful ang Ginoo. Gamhanan sa nga tanan. Busa ang misay karon nga ato ang pagahisgutan kaniya lang diha kang Ginoong Hesukristo lang mabatunan nato ang tinuod nga paglaom niining kinabuhi o bisan pa sa sunod nga kinabuhi o bisan pa tanang areas sa atong kinabuhi, spiritual, physical, material. In Him we can put our trust. In Christ Jesus naalang kaniya ang ato ang paglaom, spirituhanon, physical, material. So kay baluta nga sa espirituhan ng kahimtang kaniya lang makaplagan nato ang kaluwasan. Kaniya lang makaplagan nato ang kinabuhing dayon ni Hesus. Kaniya lang makaplagan nato ang langit. So kay baluta nga walay lain nga nagpakamatay dito sa krus aron ang atong mga sala mapasaylo. Kay kitang tanan matud pa sa pulong Ginoo mga makasasala. Nasad dihang moduol ta ug mutuo ni Hesus ingon ang pulong sa Ginoo nga pinaagi sa inyong pagtuo kamo naluwas, dili pinaagi sa inyong mga buhat o maayong mga buhat. So sa lain bahin ang espirituhanon natong kahimtang ang paglaom bisan pa niini tanan anaa lang sa ato ang Ginoong Hesukristo. Siya lang ang nagpakamatay dito sa krus ug wala na lain. Walay relihiyon nga nagpakamatay dito sa krus. Walay relihiyon nga nagpalansang dito sa krus. Walay ni bisang kinsa nga nahimong nagsakripisyo nitubos sa mga sala sa katawhan sa tibuok kalibutan kundi ang ato ang Ginoong Hesukristo lang. So ato na nang hibaluan nga common nga bersikulo sa John chapter 3 verse 16 nga nagaingon, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him shall not perish but have an everlasting life. So diha kang Hesus
Pinaagi sa itong pagtuo kaniya, pagdawat na ito, Hesus Kristus itong kasing-kasing, ingon na Ginoo ug manluluwas, ingon ang pulong sa Dios nga makabaton kita og kaluwasan, dili kita malaglag sa impierno. Susunod unya nga kinabuhi, ingon ang pulong sa Ginoo, makabaton tag kinabuhi nga dayon. So pagkanindot ni anang mao nga paglaom nga ato ang mabatunan unya diha kang Ginoong Hesus Kristo. Nga susunod nga kinabuhi tungod sa itong pagtuo kang Ginoong Hesus, ining kinabuhi ining mga panahon na yun ang pulang sa Ginoo nga ato ang makaplagan mabatunan unya sunod nga kinabuhi, ang kinabuhing dayon walay katapusan nga kinabuhi. John chapter 1 verse 12, to those who believe and accept Him, the Lord Jesus Christ, they will become the children of God. So ang tanan nga nagadawat, nagatuo sa atong Ginoong Hesukristo, sila mahimong mga anak sa Dios. So salamat nga ang Ginoo naghatag ka natong paglaom nga sa dihang modawat ug motuo kita sa atong Ginoong Hesukristo. Then ato ang maangton ang maong paglaom nga kinabuhing dayon og pagkahimong anak sa Dios. So pindot nga mao nga mensahe nga diha lang kang Ginoong Hesukristo spiritually maangko nato ang paglaom nga sa atong mga sala gipasaylo kita niya, pinaagis pagtuo pagdawat ni Hesus niya, giandaman kita kaniya kinabuhing dayon dito sa langit. So pagkanindot niya nang mao nga paglaom nga human ining kinabuhiat dili ta pasagdan sa Dios, human ining kinabuhiat na isunod nga kinabuhi kadiin mao na ang kinabuhing dayon o wala ang langit nga giandam sa Ginoo alang kanimo. So paglaom kana diha kang Kristo Jesus nga imuhang makaplagan nasa diha nga ana kay maayong relasyon sa ato ang Ginoong Hesukristo, paghatag ug paghigugma ngadto kaniya. Then nag-andam siya og kinabuhing dayon, langit, kaluwasan o mahimo kang anak sa Dios. So higala spirituhanon nga kahimtang ang paglaom nato analang kang Ginoong Hesukristo o bisan pa sa pisikal nga kahimtang. So ingon ang pulong sa Ginoo nga bisan pag nining kinabuhiya naa ang balatian, pero ang Ginoo magabantay kanato. Bantayan ta sa Dios sa ato ang mga pisikal nga bahin, ang ato ang panglawas iyatang bantayan, proteksyonan bisan pa sa mga balatian. So salamat sa Ginoo nga anaan Dios nagbantay kanato bisan pa nining mga COVID-19. Anaan Ginoo nagatabon kanato siyang hamili nga dugo. Anaan Dios ang iyang gahom nagatabon kanato sa pagbantay kanato nga ilikay kita sa tanan nga balatian. Then bisan pa gani kung naata makasinati tag mga balatian, ang Ginoo mo'y ato ang mag-aayo. Ang Ginoo ang atong mananambal. Ang atong lawas din kinabuhi dili man ta perfect. Mubati pa ta og lain-lain nga mga balatian, lain-lain nga klaseng balatian. Dili pa ni perfect atong lawas, sakitan sa ngipon, sakitan sa tiyan, unsa pa mga klases balatian. Pero paglaom nato na kang Hesus kay ingon siya ang tanang balatian mamaayo niya. Mahimo siyang makaayo sa tanang klase sa mga balatian. Then pisikal nga bahin ang Ginoo mo atong paglaom bisan gani kung mamatay ang ato ang lawas nining kinabuhi ingon nga aduna lang tay utlanan nining kinabuhi meaning dili ta mulungtad walay forever nining kinabuhi sa kalibutan. Ang tao mamatay, ang tao dunay utlanan, pero ingon ang pulong sino ni atong nagtuo sa atong Ginoong Hesus, ni atong naay relasyon kaniya, pinagis pagdawat kaniya ingon nga Ginoo manluluwas. Then ingon ang pulong sino bisan sila mamatay sila mabuhi. So dunay pagkabanhaw ni atong nangamatay nga nagtuo sa ato ang Ginoo Hesukristo. Banhawon sila gikan sa mga patay. So salamat nining mong paglaom nga diha kang Ginoong Hesukristo makaplagan nato bisan pa spirituhanong bahin sa paglaom, physical nga bahin sa paglaom, bisan pa sa mga material nga bahin o financial nga butang. Dili usab kita pasagdan sa Ginoo. 2 months na kapin ang mao nga crisis na quarantine ta, pero wala ta pasagdi sa Dios. Na ang Ginoo nagatiman kanato
sa atong mga panginahanglan adlaw-adlaw, pagkaon adlaw-adlaw na ang Ginoo naga-provide kanato. Wala ta pasagdi sa Dios. Na ang Ginoo magahatag og mga pamaagi unsaon niya pag-provide ang ato ang mga panginahanglan. Mahimong dunay mga pipila ka mga tao gamiton, ang government gamiton. So salamat sa Ginoo nga matuod gyud siya sa iyang pulong nga nagaingon nga wala niya pasagdi ang mga langgam, wala niya pasagdi ang mga bisan pa ang mga tanong. Giatiman sa Ginoo unsa pa katong mga tao nagtuo sa Ginoo, ikaw na nagtuo sa Dios, nakirelasyon sa ato ang Ginoong Hesukristo, dili ka pasagdan sa Ginoo, siya mao ang imuhang paglaom bisan pa sa mga butang physical, material, kalan-on matag adlaw-adlaw. So mahigulong ta sa kaayo sa Dios nga anuman nga wala antay gawas-gawas o tagsa na lang mo gawas, wala na trabaho, pero wala ta pasagdi sa Ginoo sa ato ang panginahanglan adlaw-adlaw. Naa gihapon ang Ginoo naga-provide, nagatagbo niining tanan. Makakaon lang gihapon tag katulos sa kadlaw. Salamat sa Ginoo. Makasud-an gihapon ta og katulos sa usa ka adlaw. Saay gani mo sobra pa. Salamat sa Ginoo nga naa ang Dios matinud-anon sa iyang mga saad niadtong mga anak niya pinaagis pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Anaan Diyos magatagbo sa ilahang mga panginahanglan. So God or the Lord Jesus Christ is our hope in spiritual things, physical, and even material and financial nga mga butang. Ang Ginoo mao ang ato ang paglaom in this life and bisan pa sa kinabuhing umaabot. So paglaom nato ang Ginoo niining kinabuhi. Ingon ang pulang sa Ginoo niadtong misunod kang Hesus, niadtong midawat mituo kang Ginoong Hesus, dunay relasyon kaniya. Ingon ang pulang sa Ginoo niining kinabuhi ang Ginoo maga-provide sa ilang mga panginahanglan. Pilo-pilo matud pa gani sa Ginoo. So pilo-pilo dili lang usa ka butang nga ang Dios maga-tagbo sa imong panginahanglan niining kinabuhi, kundi ingon ang pulang sa Ginoo pilo-pilo 100 folds ang pagpanalangin sa Ginoo niadto nagkinabuhi sa pagsunod kaniya. Ito na nang i-share bisan pa si Pedro nangutana, Ginoo unsa may among maangkon sa among pagsunod kanimo. Iyon ang Ginoong Hesukristo niadto nagasunod kanako niining kinabuhi. Marcos kapitulo 10 bersikulo 30 niining kinabuhi makabaton sila gatusan kapilo. So 100 times ang sangkap pag-provide sa Ginoo sa mga panginahanglan ni atong mga nagtuo kaniya. Niining kinabuhi dili sila pasagdan sa Dios. 100 times ang Ginoo maga-panalangin. So wow, makaingon ta nga wow, 100 times ang Ginoo maga-provide sa mga panginahanglan sa ato ang usag-usa nga naay nagkinabuhi sa pagtuo, pag-ampo, nagkinabuhi sa pagdaig, pagpahinuot sa ato ang Ginoong Hesukristo. 100 times ang Ginoo magapanalangin kanato pilo-pilo. So makaingon ta ba nga unsa gyud di ay ka favor ang mga dunay relasyon sa Ginoo compare ni atong mga tawo nga walay relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Ni atong mga tawo nga wala mag-surrender sa ilang kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Nganuman ang Ginoo ni atong nagasunod kaniya, ni atong mga tinun-an niya. Ingon ang Ginoo niining kinabuhi makadawat sila 100 times pilo-pilo gatusan ka mga panalangin niining kinabuhi. Then unsa pay gingon sa Ginoo na pagid gidugang ang Ginoo additional nga mas labaw sa tanan ug sa sunod nga kinabuhi makabaton sila kinabuhing dayon. So kinabuhing dayon nga maangkon ni adtong nagsunod sa Ginoo. So dili lang ka atimanon sa Ginoo niining kinabuhi ilabi na sa sunod nga kinabuhing dayon ang imuhang maangkon. So kung maghisgot kita kinabuhing dayon diya sa Ginoo dito sa langit unya, mao na toy perfect nga lugar. Nga nang pulos Ginoo dito unya sa langit, wala nay sakit, wala nay problema, wala nay mga balatian o unsa pang mga problema sa kinabuhi sa tao. Perfect na ingon ang pulos Ginoo ngadto sa langit, pahira niya ang atong mga luha. Kuhaon na niya ang atong mga problema, mga balatian, wala nay balatian dito.
ang mabatunan dito matulbas pulos Ginoo kalipay, lunlon nga kalipay dito sa langit. So unsa gid ay ang tinuod nga paglaom nga atong maangkon diha sa ato ang Ginoong Hesukristo. Pagkabulahan ni atong mga tao nga kigrelasyon sa atong Ginoong Hesus. Pagkabulahan ni atong mga tao nga ang ilang kinabuhi gisurrender nila diha kang Ginoong Hesukristo. Pagkabulahan ni atong mga tao nga midawat ug mituo ni Hesus ingon nga Ginoo man luluwas kay siya ang ilahang paglaom niining kinabuhia ug bisan pa sa sunod nga kinabuhi. So higala mga igsoon diha sa Ginoo pag matinud-anon sa imuhang pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo, pag matinud-anon sa imuhang pagsalig diha kaniya hantos tibok nimong kinabuhi. Hantod nga anining kinabuhi nga atong hinulaman nga akuhaon ni sa Ginoo nga diin magmatinud-anon ta hantud sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Magmatinud-anon ta bisan pa niini mga panahon karon sa katapusang mga adlaw, bisan pa taliwala sa mga crisis, mga kalisdanan. Magmatinud-anon ta diha sa Ginoo. Magmadasigon ta diha sa Ginoo, di ta mulunga sa atong pagtuo sa Dios. Kay mao lang kini ang mga butang nga diin makasiguro ka nga ana ang paglaom nga gitagana diha kang Ginoong Hesukristo alang kanimo higala o igsoon diha sa Ginoo. So unsa may giingon ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 12 bersikulo 12. Romans chapter 12 verse 12. Ingon ang pulong sa Ginoo, be joyful in hope, patience in crisis or suffering, and faithful in prayer. So kanang tulo ka verse may ako ang i-share kaninyo bisan pa ni mantak na usab nga sa kabuntagon tulo ka mga punto nga naa ni anang maong verse mahitungod sa paglaom. So Romans chapter 12 verse 12 nga nang sa Ginoo, pag malipayon kamo diha sa inyong paglaom kang Kristo Jesus, pag mapailubon kamo diha sa mga kalisdanan, o pagampo kamo nga matinud-anon kanunay diha sa Ginoo. So higala mga igsoon, si Pablo nakasinatig nagkalain-laing mga kalisdanan. Kani atong kalisdanan nga ato na sinatian karon kumingking rani sa kalisdanan nga na experience ni Apostol Pablo. So may atong kalisdanan compare sa ilang mga kalisdanan. Si Apostol Pablo gibato, si Apostol Pablo nagungaw diha sa kamatayon. Si Apostol Pablo tungod siyang pagtuo sa Ginoo, nakasinati kagutom, napreso, nakasinati og pagkalunod, nakasinati bisan pa sa tanan nga mga kasakit, tanan nga mga pag-antos niining kinabuhiya tungod sa iyang pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Kani ato pamingking ginagmay ra ning mga kasinatian nato karon, COVID-19, layo ra ni kasinatian sa mga apostoles sa ilahang mga kasakit, mga pag-antos tungod sa pagtuo nila sa atong Ginoong Hesukristo, tungod silang pagbuhat sa kabubuton sa Dios. So ato mga kalisdanan karon layo na kay siya sa mga kalisdanan nga nasa sinatian bisan pa sa mga apostoles og ni Apostol Pablo. Na imong gipatay sila tungod silang pagtuo sa Ginoo. Nabilanggo sila tungod silang pagtuo sa Ginoo. So gilatigo sila tungod silang pagtuo sa Ginoo. Pero wala sila mo surrender sa ilahang paglaom diha kang Ginoong Hesukristo. Hinuon si Apostol Pablo nagdasig dito sulod sa bilangguan, nagdasig pa sa mga katawhan sa gawas, nagdasig pa sa mga katawhan nga nagtuo sa Ginoo. Ngayon siya ingon diha nga be joyful in hope. So pag malipayon kamo diha sa inyong paglaom, so kini mo mga sulat bisan pa diha sa Filipos kapitulo 4 bersikulo 4, rejoice in the Lord always. And I say it again, rejoice in the Lord. So, unsa man ang kahimtang ni Pablo samtang nagdasig siya sa mga katawhan, dito siya sa bilangguan, napreso siya tungod sa pagsangyaw sa pulong Ginoo, sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Pero nagpabilin lang gyapon ng iyang paglaom diha sa Ginoo. Wala mawala ang iyang paglaom diha kang Kristo Jesus. Hinuon nagdasig pa siya, dili lang siya nagdasig siyang kagalingon, nagmadasigon. Hinuon nagdasig pa siya ngadto sa ubang mga katawhan sa gawas sa bilangguan.
nagaingon siya, rejoice in the Lord always, and I see it again, rejoice. So igsoon, mao kini ang mensahe usab sa Ginoo sa atong kinabuhi. Romans chapter 12 verse 12, mga pagdasig ni Paul nga ri kanato, be joyful always, or be joyful in hope. Tungod kay natay paglaom diha sa Ginoo nga dili ta pasagdan sa Dios. Ana ang Ginoo magatiman kanato. Niining kinabuhiya, physical, spiritual, material. Niining kinabuhiya og sa sunod nga kinabuhi tungod kay anaa tay paglaom nga dili ta pasagdan sa Ginoo. Be joyful in hope. Pag malipayon diha sa imong paglaom. Ayaw pagbuhi sa imong paglaom. Ayaw pagka-discourage. Bisan pa sa may mga pagsulay, niining kinabuhiya. Kaya ang pagsulay na ana gina dili gina mawala. Matod pa ni Jesus, kinahanglang mahitabo kining tanan. Ang mga Kristiyanan, kinahanglan sa katapusang mga adlaw ingon ang pulong sa Ginoo, kinahanglang mahitabo kining tanan. Sumusugot og sa dili ang tao, ang mga pagsulay Kristiyanan nakasulat na diha sa iyang pulong. Naay mga pagsulay, gani wala pa ta kay bawo man ning COVID-19 kung naapay laing mga crisis, naapay laing mga pagsulay moabot. Pero ingon ang pulong sa Ginoo, be joyful in hope. Tungod kay kitang mga tao na amon tay paglaom, mga nagtuo sa Ginoo, so mao ni magdasig kanato. Mao ni mag-motivate kanato sa pagkinabuhi nga diin makapahimot sa Ginoo. Pagkinabuhi diha sa kabubuton sa Dios nga magpabilin tang matinud-anon diha sa Ginoo. Nga diin mohatag tag mga pagdayeg, pagpasalamat sa Dios, pagsimba kaniya tungod kay naatay paglaom diha sa Ginoo. So igala mga igsoon, mao ni ang unang punto nga diin akong i-share kaninyo about sa the hope in Jesus Christ. Sa Romans chapter 12 verse 12, number 1, be joyful in hope. Pag malipayon diha sa paglaom diha kang Ginoong Hesukristo. Niining kinabuhi. O sa sunod nga kinabuhi, natay kasiguruhan. Ingon nga mga magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon nga nakigrelasyon diha kaniya. Be joyful and hope. And number 2, ingon ang Pulong sa Ginoo, be patient in crisis or in all hardships. Tanan nga mga kaisdanan or affliction. Ingon ang Pulong sa Ginoo, be patient. So higala, imbes ma-high blood ta, imbes tungkol sa mga pagsulay, imbes problema ta, ay tuguti nga magproblema ka, ay tuguti nga madiskurahi ka, ay tuguti nga mahimong madisturbo ang imong kinabuhi, mahimong dili maayon dagan sa imong kinabuhi. Ingon ang Pulong sa Ginoo, be patient in affliction, in crisis. So kay COVID-19 higala, ato ang ipakita ang ato ang pagpailog bisan pa ninintanan ay uban gusto nang mogawas, gusto nang disobey sa mga rules na gihatag sa atong gobyerno, gusto nang mogawas, gusto nang napulan na sa pagpabilin diha sa panimalay, ganahan na nga mobuhat sa ilahang gusto. So dili mga higala hinuon mo padayon tas pagsunod sa ato ang unsay mando sa atong gobyerno nga ipabuhat. Gitawag ni siya new normal nga naay mga bag-o nga dapat ato ang sundon para sa ato ang kayuhan ug bisan pa kayuhan usab sa mga katawhan. At diin niinin tanan dili ta mahimong magbuhat sa atong kaugalingong na gusto. Hinuon ato ang i-apply ang gingon ni Apostol Pablo nga be patient in crisis or in affliction, in hardships. Mapailubon ta, dili ta musupak sa mga mando sa ato ang gobyerno. Hinuon mahimotang moabide sa pamaagi, mosunod sa pamaagi kung unsay maayo alang kanato. Bisan pa ato ang kinabuhi usab magpadayon tas
buhat sa kabubuton sa Ginoo, ingon nga ato ang gi-apply ang pagkamapailubon bisan pa sa mga crisis nga nanghitabo sa atong panahon karon. So uban dili na nila mapugnan, gusto nang mubuhat sa ilang kaugalingong na gusto nang mo'y nasundon, pero higala be patience pag mapailubon bisan pas mga kalisdanan. So si Jesucristo naghatag og panag-ignan nato nga bisan pas mga kalisdanan suffering sa iyang kinabuhi, nagpabilin siyang mapailubon. Wala siyang mulungay nganong pulos Ginoo. Si Paul usab naghatag og panag-ingnan sa pagkamapailubon sa bisan pas unsang matang sa mga pagsulay, then nagpabilin siyang nagmapailubon. Nagpabilin siyang kalma diha sa tanang mga panahon. Nagpabilin siyang diha siyang pagtuo sa Ginoo, iyang relasyon sa Ginoo, wala lang gihapon ma-apektuhi, wala ma-discourage bisan pa sa mga crisis nga nahitabo siyang kinabuhi. So number 3, akong share ka ganina, number 1, be joyful in hope. And number 2, be patient in crisis or in affliction. And number 3, ang pulong sa Ginoo, be faithful in prayer. So Romans chapter 12 verse 12. So liyon yung tanan nga nang hitabo sa tong kinabuhi, padayon ning gihapon tang mudangop sa Ginoo diha sa mga pag-ampo, magmatinud-anon sa Ginoo diha sa mga pag-ampo. Nasayta ang Ginoo na ay daghang mga saad. Gani ang gitudlo sa Ginoo bisan pa siyang mga tinud-an how to pray. So mani nga at ang pag-ampo mahinungdanon kayo, ang pag-ampo malipay ang Ginoo sa dihang mudangop ka kaniya, magpaubos ka diha kaniya ug mag-ampo. So ingon ang pulong sa Ginoo, if my people shall humble themselves and pray. So kung ang akong mga katawhan magpaubos silang kagalingon, 2 Chronicles chapter 7 verse 14, nga kung akong mga katawhan magpaubos silang kagalingon ug mag-ampo. So sa ingon saad sa Ginoo, ug ako magadungog kanila gikan sa langit ug mag-ayos sa ilang mga yuta. So mo ni nga challenge sa atong matag-usa bisan pas mga kalisdanan nga mabos ng kinabuhi nga magmainiton kita diha sa mga pag-ampo. Kay kung mag-ampo kita sa Ginoo, malipay ang Dios. Ngun siya magadungog siya gikan sa langit ug ayuhon niya ang atong yuta. So dili ta mohunos pag-ampo bisan pa sa atong kaugalingon, pamilya, dili lang atong pamilya, atong syudad, atong nasod, gani bisan pa sa tanang kanasuran. Kay tanan man kanasuran nakasinati ni pandemic, tibok kalibutan nakasinati ni mong klase nga crisis, mo nga ato ang iampo nga ang Ginoo mahimong mag-aayon ni tanan, ang Ginoo magatabang ni tanan. Ang Dios ang kasaad sa pagtubag sa atong mga pag-ampo. Matthew chapter 7 verse 7, ingon ang pulong sa Ginoo nga keep asking and He will answer us. Siya magatubag kanato, pangita, panuktok, pag-ampo. Kaya ako magatubag, ako magaabli sa pultahan, ako magapaminaw o maghatag sa inyong mga pag-ampo. So higala, ingon nga mga katawhan sa Ginoo, ingon nga mga anak sa Dios, anahan Dios magapadayon sa pagtubag sa atong mga pag-ampo. Mao nga ang Ginoo nagadasig kanato, be faithful in prayer. Kumusta man ang imong prayer life? Nagpabilit ka ba nga may inampuon diha sa Ginoo? So higala, mao kini ang pagdasig sa Dios kanato nga luyon inimong crisis mainampuon kita. Luyon inimong crisis magmalipayon kita sa atong paglaom. Nga diin ato ang mabatunan diha kang Ginoong Hesukristo. Bisan pa inimong mga crisis, then ang Ginoo nagdasig kanato nga pagmapailubon sa mga pagsulay, mga Kristiyanan. Then ingon ang Ginoo pag-ampo sa kanunay, pagmatinud-anon diha sa mga pag-ampo. So higala ni montak na sa kabuntagon karon, mao kini ang pagpaabot sa Ginoo siyang mensahe kanimo, kanaton tanan ug bisan pa nimong nasod sa Pilipinas ug hantos tanang kanasuran sa tibok kalibutan. Nga diha kan Jesus Christ
dunay paglaom. Kaniya ang paglaom atong maangkon niining kinabuhi o bisan pa sa sunod nga kinabuhi. Diha kang Ginoong Hesus mabatunan nato ang paglaom bisan pa spirituhanon, pisikal, material, bisan pa financial, di ta pasagdan sa Dios. Diha kaniya mabatunan ang tinuod nga paglaom bisan pa sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Dili lang kanatong mga naas Pilipinas, bisan pa sa tanang kanasuran, ang paglaom mabatunan lamang diha kaniya. Dili sa ato ang presidente o mga leaders, kaya ato ang mga leaders limitado man lang ang ilahang kakayahan, pero diha sa tong Ginoo walay limitado diha kaniya. Ang tanan iyahang mahimo sa atong matag usa ka kinabuhi. So igala, dili ta pasagdan sa Ginoo. Bisan pa niya itong mga crisis nga itong nasinatian karon. Anang Ginoo magatabang, anang Ginoo magatiman kanato. Nagtuota nga dili na madugay maka labang ta niini maong pagsulay. Dili na madugay uban nga mga dapit karon nagbalik na sila simba. Nagbalik na sila panagtigom. Nakoy friend nga bisan pa mga pastor sa Iloilo, ang ilang kahimtang karon gialaw na sa government nila nga mobalik na sila pagsimba, panagtigom sa simbahan. So good news kay tinuod gayud nga ang Ginoo motubag sa pagampo. Diha kaniya anay paglaom. Magpailob lang ta sa mga Kristiyanan, then nini tanan malabngan na rin nato uban sa panabang sa Dios. So sa may mong kahimtang karon na ang Ginoo siya ang imong paglaom. Naamang kay problema karon, na ang Ginoo siya ang imong paglaom. Siya imong magtatabang. Gapon naka-receive kog text nga dunay ni-share nako siya ang problema, nakalain-lain problema. Diingon siya nga ganahan na siya matulog, dili na mo mata. So sa lain bahin tungod sa daghang problema niya, parang nahutdan na siya paglaom. So akong giingon niya, dili na mao ang kagubuton sa Ginoo nga ganahan matulog, nga dili na mo mata. Meaning, kung ano ba, hopeless na siya. Wala na siya kalipay nining kinabuhi. Pero ako siya giingnan na diha sa Ginoo na ipaglaom. Dangop sa Ginoo sa mga pagampo, tabangan ka sa Dios. Dili ka pasagdan sa Dios. So igala, sa may mong kahimtang karon, siguro kita tanan kasi natin imong crisis. Lain-lain ang ato ang mga response. Lain-lain ato ang mga ginabuhat. So sa may kahimtang, sa may bati kang discouragement, ang Ginoo mo ang imong paglaom, ang Ginoo mo ang imong magtatabang. Nakasinati ba kang shortage? Ang Ginoo imong magtatabang, shortage of food, shortage of financial, ang Ginoo ang imong paglaom, ang Ginoo ang imong magtatabang. So sa may imong sitwasyon karon, nakasala ka ba o sa mga nabuhat na wala makapahimot sa Ginoo, na ang Ginoo siya imong paglaom, pasaylo sa imong sala. Na ang Ginoo siya mo tabang kanimo. Nasinati ba nimong discouragement, na ang Ginoo siya ang imong kusog, siya ang imong panabang. Nagkinahanglan ka ba kalipay, na ang Ginoo siya mo ang imong kalipay. Nagkinahanglan ka ba kalinaw sa imong kinabuhi, ang Ginoo na maghatag kanimo kalinaw bisan pa ani mga adlaw. Nagkinahanglan ka ba kasiguruhan, niining kinabuhi kaluwasan diha sa Ginoo, kapasiluan sa imong sala. Gusto ka bang makaadtog langit, makaangkon sa kinabuhing dayon, na ang Ginoo nagsaad og paglaom alang kanimo. Dawata lang siya sa imong kinabuhi karon, pinagis pagtuo, masiya ang imong manluluwas Ginoo sa imong kinabuhi, nagpakamatay dito sa cross, pakigrelasyon kaniya, higugmaa siya, pakighios siya kaniya, dias pagtuo, pariya siya sa imong kasing-kasing, then dili siya mapakyas sa iyang mga saad. Dili siya mapakyas bisan pa sa iyang mga pulong alang kanimo. Dili ka pasagdan sa Dios. Niining kinabuhi. Atimanon ka sa Ginoo. Ana siya, yung nang puno sa Ginoo, the Lord is my shepherd, I shall not be in want. He is the good shepherd. Tig-atiman, maayong magbalantay, tig-atiman. Niining kinabuhi, bisan pa sa sunod na kinabuhi. Again, Jesus Christ
is our hope. Be joyful in hope. Be patient in crisis. And be faithful in prayer. God bless you today. Bisan pa sa imong pamilya, ang Ginoo magapanalangin, sa imong sitwasyon, ang Ginoo magapanalangin. Sini mo adlaw karon, uban ka nako sa mga pag-ampo. Udol kita sa Ginoo des mga pag-ampo. Tay surrender tong kinabuhi diya kaniya. Ang ato ang mga kinahanglan, ato ang sitwasyon, ato ang isurrender diya kaniya nining maong adlaw. Ug ang Dios nga maluluyon, ang Dios nga gamhanan, ang Dios nga puno sa gugma, siya magapanalangin sa imong kinabuhi nining maong adlaw. So ban ka nako sa pag-ampo karon. Duko imong ulo, nagadol kita sa Ginoo sa mga pag-ampo. Langit ng mahal nga naa sa langit magbubuhat sa tanang mga butang. Nining mga adlaw Dios, kami Ginoo nagaduol kanimo. Uban sa pagsalig kanimo Dios nga ikaw ang among paglaom. Nining kinabuhi og sa sunod nga kinabuhi. Aniya kami Ginoo modangop kanimo. Lain-lain na mo nga mga sitwasyon karon o Dios, kami na kahibaw sa lain-lain na kondisyon. Panalangini kami ni mga adlaw Dios. Lord, katong ni fail Ginoo, discourage, dasiga liguna sila. Yato nga dunay mga balatian, ayuha sila o Dios. Lord, yato Ginoo naas mga panginahanglan, tagbuwa ang ilang mga panginahanglan Ginoo. Ang kalipay Lord tungod sa paglaom, ilang huktan Ginoo, maghari ang kalipay Ginoo diha silang kinabuhi. Pagpailog, pagpadayon sa pagbuhat sa mong kabubuton o Dios. Salamat Amahan. Ikaw Ginoo magapanalangin. Nini mga adlaw karon o Dios sa matag usa. Amo mga panimalay panalanginan mo Ginoo. Lord, ikaw Ginoo mag-atiman sa matag usa namo kapamilya o Dios. Lord, yung mga adlaw nag-ampo usab kami sa tanan nimong mga katawhan, mga kasimbahanan, panalanginan mo Dios. Nini mga adlaw Ginoo, ikaw Ginoo magapadayon pagdasig ug paglikod. Lord, ang among syudad panalanginan usab, ang among nasod panalanginan nimo Ginoo. Lord, salamat Lord nga naay paglaom diha kanimo Ginoo nga makalingkawas, makalabang kami nimo matang sa pagsunay o Dios. COVID-19 Lord, makalabang nit kami pinaagi sa imong tabang Ginoo. Ikaw ang among manluluwas. Ikaw ang among kusog kalig-on. So Lord, ang gihalad kanimo ang tanan imong adlaw Dios. Salamat. Ikaw Ginoo magapanalangin kanang tanan spirituhanon, may panglawas material ng utang. Bisan bas kalan-on namo matag adlaw Ginoo, ikaw Ginoo magapanalangin o Dios. Mga problema Ginoo tabangi o Dios. Nini mga adlaw mahal. Lord, salamat Lord sa imong pagtubag sa mga pag-ampo sa paninong kabuntagon. Kung na may first time na karon nga naminaw, bisan pa nimong adlaw nagatan-aw, dawata si Hesus siya sinong kinabuhi, sino nga Ginoo ug manluluwas. Gusto sa Ginoo makabaton kag relasyon kaniya. Gusto sa Ginoo makaadto sa ikaw sa langit, kung makabaton sa kinabuhing dayon. First time pa nimo karon nga naminaw o nagatan-aw ni ini mao nga tong ginabuhat for years pulong sa Dios. Dawat na si Jesus pagbatok relasyon diya kaniya. Liguna ang imong pagtuo kaniya. Ay pagbuhi sa imong pagtuo kaniya. Yes Lord, panalangin niyo sa mga bagong naminaw sa imong mga mensahe karon ng Dios. Nagaampo ako ang mga ikaw Ginoo magatabang kanila. Ang ilang relasyon diya kanimo Dios. Magpabilin Ginoo. Dawaton kanila nga Ginoo manluluwas. Napakamatay dito sa cross. O tigpasaylo sa among mga sala. Salamat Lord, ang langit imong giandam, bisan pa sa tanan Ginoo nagatuo kanimo. Ang kinabuhin dayon Lord, imong gasa sa tanan nga nagatuo kanimo sa panalangin ang mga bag-o Ginoo. Dalaygon na imong ngalan nimong adlaw Dios. Ang gihalad kanimo ang tanan, pasayloa usab kami sa mga sala Ginoo sa nauna sa pulong sa buhat ka Dios. Lord, ang gitugyan kanimo ang tanan nimong adlaw. Salamat sa pagdasig nimo sa mga pulong. Ini mga adlaw nga ikaw ang among paglaom Ginoong Hesus. Ug dili kami mobuhi Ginoo sa paglaom nga among nahuptan diha kanimo Ginoong Hesukristo. Hantos tibok namong kinabuhi Lord, makupot kami sa among paglaom, pinagis pagtuo kanimo Ginoong Hesus. Kay ikaw among manluluwas Ginoo sa among kinabuhi. Panalangin niya ang mga pamilya, panalangin ni kami tanan. Dili mga adlaw kalinaw, kalipay gugma maghari ka namo Dios. In the name of Jesus Christ, nagaampo kami kini tanan. God bless you all today and forever.
Dios magapanalangin kanimo sa dili pa ta mo hunong o mo biya bisan pa ninyo kabutagon. Shout out sa tanan nga naminaw karon o nagauban ining mao nga buluhaton sa pag-share sa mensahe sa Ginoo through FB Live. Shout out Alma Puentes, God bless you, and Diyos magapanalangin. Cesar Montecalvo Mendez, sa Ginoo magapanalangin. Richard Basilio, so nagjuwin siya kanato karon, Diyos magapanalangin. Flor Deles Parson and Burn Parson, Diyos magapanalangin kanimo. Grace Nayon, ang Ginoo magapanalangin. Grace Racines, ang Diyos magapanalangin kanimo. So napay uban kaganinang nga nagtan-aw, naminaw, so wala dili na nako mabasa. Pero nini mong kauntagon, ang Diyos magapanalangin kanatong tanan ug sa atong pamilya ug sa tanan natong mga panginahanglan. Again, ang kalinaw, kalipay ug ang gugma gikan sa Dios maghari kanatong tanan. Sa ngalan samahan ug diha sa ato ang Ginoong Hesukristo. God bless us all, and thank you for watching and listening the Word of God.